The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. The harvest truly is plenteous, but the laborers are few. Pray ye therefore the Lord of the harvest, that he will send forth laborers into his harvest. And let us not be weary in well-doing, for in due season we shall reap, if we faint not. Always give yourselves fully to the work of the Lord, because you know that your labor in the Lord is not in vain. As we labor in the Lord faithfully, we wait patiently on the Lord, who makes things grow. So then, just as you received Christ Jesus as Lord, continue to live your lives in Him, rooted and built up in Him, strengthened in the faith as you are taught, and overflowing with thankfulness. Let us remember that we live in a day where biblical truth is considered hate speech, even among those who profess Christ. It is loving to tell the truth, no matter how much it may hurt the hearers. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to every one that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. For therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. Your word is a lamp unto my feet, and a light unto my path. And the gospel must first be preached to all the nations. Behold, the days come, saith the Lord God, that I will send a famine in the land, not a famine of bread, nor a thirst for water, but of hearing the words of the Lord. My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. For length of days and years of life and peace, they will add to you. How happy are those who hear the word of God and obey it. But be ye doers of the word and not hearers only, deceiving yourselves. Sa dili pa kita magapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios, gikinahanglan ang atong pagpangandam sa itong kaugalingon. Ialang kanimo magtotoo, fellow believer, gikinahanglan ang imong paggamit sa principle of 1 John 1:9, which says, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Ugalang kanimo higala, nga dili pa magtotoo, gikinahanglan ang imong paggamit niya ng imong volition, your free will, to make a decision to believe in the Lord Jesus Christ as Lord and Savior. Acts 16:31 nagasulti, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Busa sa hilom, mag-andam kita itong tagsa-tagsa kaugalingon. Magampo ta, balaan na mo nga Diyos, unas tanan salamat sa imong pagdala ka na mo, pag-usab ni ining napita, aron sa pagpadayon sa among spiritual momentum, pagpakaon sa among kalag, pagtuon sa imong balang pulong, amo lamang kini ang kalanon sa among kalag. Aron kami makatubo, makakabot kami sa among tumong, nga mao ang pagkahamtong espirituhanon, paghimaya kanimo. Ubani kami tangtang mga babag sa mga nauna, aron kami makapunting lamang sa imong igatudlo ka na mo ning adlaw, kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Mayong adlaw kaninyong tanan mga suki, mga higala, o mga kaigsunan nga magtotoo.
Salamat sa Dios unas tanan sa iyang paglugway itong kinabuhi, gitagan pagkitag extension kini nag timailhan nga kita gipadayon pa tong kinabuhi. Tungod kay ang plano sa Dios tong kinabuhi wa pa man mahuman busa ato kining humanon pagtuman sa iyang mga sugo mga mando. Pinagis pag tuon siyang pulong agig sunod sa 2 Peter 3:9 or 3:18, grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. So, salamat sa Dios ni ining tanan nga gidapa kita din hining dapita, may panglawas, lanti patong pangisip o nagaginawa pa man kita kini gumikan lamang sa kalooy, gugma, kortesiya ug grasya sa Dios. Okay, padayon kita sa atong biyaan nga hilisgutan. Okay? Atong gihisgutan last time nga ang principle nga nagaingon, God promotes the humble but demotes the proud. Okay. When God promotes a believer, that believer promoted gyud. Apan kun ang Dios dili mo promote sa usa ka magtotoo, kanang maong magtotoo dili gyud ma-promoted. Principle kana. Og ang usa ka magtotoo nga negatibo. Oh, by the way, nakalimot naman sa pagpahinomdom mga kining atong tun-anan giuluhan og the dynamic spiritual life of believers, ang mabulokon nga espirituhanong kinabuhi sa mga magtotoo. Mao kani title sa atong hilisgutan. Okay? Padayon ta. So, ang kabubuton sa Dios mao nga kita magpositibo. Kay tulo manggod kanang attitudes. There are 3 kinds of attitudes towards God's Word. Towards God and His Word. Okay? Ang una dini, cold, bugnaw. Kaduha, lukewarm, kanang dagaang. Okay? O ang ikatulo, boiling hot, kanang nagasukaw-sukaw yun, nagabukal-bukal. Okay? Maunay, kabubuton sa Diyos nga mo itong attitude towards Him and His Word. Now, okay, there are 2 kinds of believers, negative believers and positive believers. Ang pasabot, negatibo, wa siya kadasig, wa siya tinguha nga makakaton sa pulong sa Dios. So, negatibo siya. Now, a believer who is negative to doctrine, sama ra siya sa usa ka tawo nga iyang giputol ang iyang power supply. Sama ba ni mga brownout, outage or blackout, kini mao na mura na gihulagway ang usa ka negatibong magtotoo niya na iyang giputol ang power supply. Kaya nga itong gisgutan nga analogy, truth and righteousness gitandi kini sa kahayag, ang kamatuoran ug ang pagkamatarong kahayag. Ang atbang nini mao ang mini ug ang kadautan nga naga symbolize kini og kangit-ngit, kangi of darkness. So truth and righteousness compared to light, false and evil compared to darkness. Ang Juan 1:5 sa gisulti, God is light, and in Him is no darkness at all. Wala. Now, ang Diyos kanunay yung nagatuman siyang pulong. Dili gyud siya makalimot niya na. Tumanon gyud niya ang iyang mga saad. God keeps His word. O ang prinsipyo niini basa nato diya sa Genesis 21:1 ngadto sa 2. Ang iyang pagkamatinumanon sa iyang saad ngadto ni Abraham. Ang gisaaran man niya usa ka anak laki kini si Abraham. Bisan to, despite Sarah's old age, bisag
tiguang na kayo si Sarah. Mabito to si Sarah pagkibaw niya nga nagsabak siya, siya katawa. Mo nang ipangutan siya nung katawa ka man. Deny man siya, yung limot mo ko magkatawa. Ang panang tinuod, kanang ngan sa iyang anak si Isaac, ilang anak, ang meaning yun na, ang unsa, katawa. Okay? Why did you laugh? So, muna, okay, ang pagkamatinuman sa Diyos sa pagtuman sa iyang mga saad, magatuman siya sa iyang saad, nga iyang unsa, ibubo ang mga panalangin ngadto sa usa ka magtotoo nga nakakabot sa pagka-espirituhanong hamtong. He is faithful. He keeps His word in the imputation of blessings to believers who are mature. O nga ikaduha, He is faithful, or He keeps His word in the imputation of divine discipline to believers who are negative to doctrine, meaning not growing. Kay, of course, ang negatibong magtotoo, wag yun, di yun magtubo. Di yun siya makatubo. Akong balikon nga, kung ikaw negatibo, I'm talking to you as a believer, kung ikaw negatibo, way tinguha, way gana, way kadasig, kanang way gana, way gugma, sa pagtuon sa pulong sa Diyos, wag ka magatubo. Saan man yung pagtubo? Okay? Ang imong gigamit sa imong pagkinabuhi adlaw-adlaw, mora mga tawhanon, kalibutanon nga mga panghuna-huna. Human viewpoint. Nga opposite kana sa kabubuton sa Dios nga divine viewpoint. Panghuna-hunang Diyos don. You see? So, when you study God's Word, ikaw nga magtotoo, in general, kita mga magtotoo, kung magatuon ta sa pulong sa Dios, nagatuon ta sa huna-huna ni Kristo. 1 Corinthians 2:16. Nagtuon ta siya huna-huna. Nagtuon ta sa huna-huna sa Dios. Nga labaw sa tanang huna-huna. Dili way makatupong sa huna-huna sa Dios. Dili ikatandi ang atong pangunahuna sa pangunahuna sa Dios. Unsa gisulti sa Isaiah 55:8 and 9. Kung abrihan niyo ng Biblia na sa Isaias 55:8-9 nagaingon, ang pulong si Diyos nagaingon, your thoughts are not my thoughts, neither are your ways my ways, saith the Lord. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. Labaw gyud ano na sa Dios. Okay, labaw man iya man kabubuton nga patunon ta siyang panghuna-huna. Okay? Divine viewpoint, mind of Christ. Then mo bito nang saturate our mind with the Word of God. Kay mausab ang atong pananaw sa kinabuhi. Our outlook in life changes. Okay? Lahi na ang imong pananaw. Mabitaw ni mga magtotoo nga nagatubos pulong sa Dios. Makita ang fruit of the Holy Spirit diya silang kinabuhi. Makita ang ilhanan, ang timailhan, ang sign nga sila nagatubo. Kung tanahon sila sa kalibutan, ang buto sa buto, mga taong ordinaryo, dili magtotoo, the world itself in general, kung mutanaw sila sa usa ka magtotoong nagatubo, labi na kadtong spiritually mature, makaingon sila, lahi lagi ni siya. Lahi gyud siya sa kadaghanan. That's right. Malahi na. Kay giusab na bag-o nagkang natawo, you are a born again person. Nagkasabot ba kayo ning being born again? Ang being born again,
mao ka ng imong pagkadungog sa mayong balita sa kaluwasan. Tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Ug imo ka ng dawaton hangpon imong tuuhan kanang maong kamatuoran. Then nakasabot man ka, pagkasabot nimo na kay gipasabot man ka sa Espiritu Santo, kamo ra man ay makapasabot. Okay? Kay ang papel sa Espiritu Santo mao man ang tigpadayag, tigpaklaro, tigpatinaw, tighimo sa mayong balita sa kaluwasan nga tataw. Kaya nakasabot ka man, og naggamit kasi mong kaugaling kung kabuton mo yung mudawat ko. Positive volition, then nataw ka pag-usab. Hinumdong ka ba? Si Nicodemo, usas mga dagko nga mga leader sa relihiyon itong panahon na. Daghag mga titulo, master, doktor, sa padiha. Siya gihangad gyud sa mga Hudiyo nitong panahon na, mga Parisiyo. Kadto si Nicodemo, sa iyang pagka-relihiyoso, ning abot gyud sa iyang kanang galamhan nga, murag, he tried to question his security. He has reached that point nga, murag, hing question siya, luwas baga kuhay niya. Murag giabot na siya og duda. Duha-duha kung nahiluna magid siya sa husto. Sila nagasunod magid sila sa mga unsa kanang mga doktrina pagtulunan sa kanang mga Hudiyo. You see? Okay. Judaism. Okay, mao na ang ilang master gyud sila niya na. Mga dagko na gyud silang mga talahuron gyud sila sa ilang relihiyon. Mao na nga ning abot sa iyang unang-unang. Ang saban ning sangyaw ining Hesus na popular naman ni siya. Ning kalat naman gyud, ning kailap naman gyud ang balita nga siya daghan siya giayo, gitambalan, mga patay nga balik pagkabuhi, unsa pa tong ubang mga sanglahon iyang gipang ayo o napopular sa Ginoong Jesucristo. Dihay usa ka gabi ning hingok, kasabot magkagon sa pulong hingok, binul-anon man ning punga hingok, mura ba kag kanang ning hinihinay ba kag duol ng hingok, wa ka magpahibaw. Ning hingok siya duol ni Ginoong Jesucristo, samtang si Ginoong Jesucristo nag-ampo ug miduol siya didto ug nangutana siya, maestro, kanang unsaon man pagkaluwas, unsaon man kuno pagkaluwas, kay naniguro lagi siya og nga luwas siya, how can I be saved? So, giprangkahan ni Ginoong Jesucristo, Nicodemo, ang kaluwasan, yano ra kayo. Okay? Ang kaluwasan mao kini. Naad gi-quote dayon ni Ginoong Jesucristo sa John 3:3, unless a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Gawas ko ang tao magpakatao pag-usab, dili siya makakita sa gingarian sa langit. Nakurat si kanang Nicodemo. Unsaon na ni pagpakatao pag-usab, musud kog balik sa taguangkan sa akong inahan, niya gawas na pag-usob, mao ba na ibot pasabot? Mingon kay kadtong pagsabot ni Nicodemo, tinawhanon, human viewpoint. Apan ang gisulting Ginoong Jesucristo, divine viewpoint. Tanawang diferensya, human viewpoint o divine viewpoint. So gitubag dayog usob ni Ginoong Jesucristo kinis Nicodemo. Nicodemo,
dili man na buot pasabot ang tawhanon nga pagpagkatao pag-usab. It is not the human viewpoint. Ang akong ipasabot, spiritual kini. Unless a man be born again, kining pagka-born again, mao ang imong unsa pagtuo sa Mesiyas nga ako, believe in me and you will be saved. Okay? Kay unless you are born again, kay kanara ang process nga ma-born again ka, you will be born again through the Spirit. Okay? Ang Espiritu Santo mo'y magapalihok ning tanan. Dili ni mahimog mga tinawhanon. So, bantay ni Juan 3:3 o Juan 3:7. Gawas ko ng tao magpakatao pag-usab, be born again. Dili siya magkita sa kingarian sa langit. Okay? So, makasabot mangos Nicodemo ato. Ngayon ng Hesus Kristo nga Nicodemo, dako mga kagranggo, labihan man imong pagka edukado, labihan ka mang daghang ibang kaagan, huwag kakasabot niya ng magpakatao pag-usab. Sumo ka na ang buti pasabot nga ikaw na tao pag-usab Kristohanon niadtong higayon nga imong gidawat si Ginoong Kristo ingon nga imong personal nga manluluwas. You are born again. Born from above. Dili ni kay born again nga sa mas tao. Dili. You are born again. Nahimo ka ng unsa bag-ong binuhat. O kay bagong binuhat ka man, gitandi ka sa usa ka masusong nga bata. Brephos sa Griego nga pulong. Brephos. So, ang sige kinahanglan nimo kay bag-o makang tao, gatas, basic doctrine. So magsugod ka diha. Dihang higayon na nga ikaw na luwas, na tao pag-usab, na unsa gitabunan ka na dayon sa grasya sa Dios, sa policy of God is grace. Grasya na maglihok diha sa tibuok mong kinabuhi hangtod sa katapusan nimong ginanhawa nining kalibutan kay ikaw covered by grace. Anak mo na sa Dios, mo katong nahitabo nimo. Pagdawat gyud imong Ginoong Kristo ingon nga imong bugtong personal nga manluwas, mao kini mahitabo nimo. Suluban ka sa eternal life sa Dios. Suluban ka siyang pagkamatarong. Apil na niya na ang perfect happiness. Okay? Maugmad ka na sa imo ng pagtubo sa pulong sa Dios. Silyuhan ka sa Espiritu Santo. You are sealed. An indication that you are a property of God. Unsa pa? Nahimo kang sakop sa rianong panimalay sa Dios. Ang imong ngan tuwa nagisuwat na didto sa Lamb's Book of Life, never to be blotted out anymore. Kana naga-qualify nimo sa imong that qualified you to live with God in eternity. Okay? O unsa pa? Daghan ang nagpanghitabo diha. 39 irrevocable absolutes gihatag sa Dios kanimo. Anak ka na sa Dios. You are a child of God. So busa mo nim panghitabo nimo sa imong kinabuhi human kamo dawat sa kaluwasan. Ug therefore ikaw kanang manduan nga ikaw magapuyo na diha sa imong dapit nga puluyanan. Your only place to stay, to live while you are still in this world is what we call operational divine dynasphere. Ang
dapit nga may gahom sa Dios. O mao lagi ni agi kini og kanang review nga every person who has heard the gospel og mutubag siya niini positively, believers in Christ as Savior, from that time on, the best for that believer is yet to come. Yes. Ngano? Because he is delivered from God's wrath to come. Giiway na siya. Gilikay na siya. Luwas na siya. Libre na siya. Gikan niya ng paghukom sa Diyos. The lake of fire. Wala na. Ang iyang appointment with the lake of fire is already canceled. Okay? And gawas pa niya, nahimo ka ng anak sa Diyos. You became a child of God. Og ikaw, ikaw gisangkapan na niya sa Diyos. Ang Diyos nagasangkap na nimo sa imong royal palace to stay. The operational divine dynasty. Ang Diyos mo'y nagasangkap niya na. In fact, si Ginoong Jesucristo mo'y may bili ni operational divine dynasty. Si Ginoong Jesucristo, samtang din niya pa siya yuta, ang iyang divine dynasty, gitawag unsa. Unsa gitawag? Prototype divine dynasty. Karon, ng mga anak sa Diyos, sakop sa simbahan, okay? Church age, kitang mga magtuto in the church age, ang atong puy-anan nga divine dynasty is operational divine dynasty. So, naay mga gikinahanglan, mga requirements to meet, to be able for you as a new believer to grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ and fulfill pagtuman sa protocol ng plano sa Diyos. Ang una nining requirement, okay? There are 6, okay? Ato laning kurihian. There are 6 requirements. Ang una nini, routine. Batasana ang imong pag-unsa tuon sa pulong sa Dios. Routine. Make it as a routine, daily routine. Ikaduha, sa imong pagbuhat niining daily routine, musangko kini, musangpot kini ngang imong kinabuhi mag-anam-anam pagkahapsay, organized. Ang imong kinabuhi nagkahapsay, anam-anam. Gradually being organized. Unya, ikatulo, ang imong klaro na yung pasiuna, mao ang pulong sa Dios. Okay? That is your true scale of values. Pasiuna na nimong pulong sa Dios. Kay, mao man kanang instruction manual sa Dios lang kanimo. Ngay bag-ong Kristohanon. You have to study the instruction manual, owner's manual. Aron manam-anam kag oriented niini unsaan pagkinabuhi sa unsa sa kini atong title ngayong dynamic spiritual life of every believer. You see? Unya ikaw pat nga requirement mao ang paghimo na nimog mga husto, maayo, tukma nga mga desisyon. Okay? You are now making good and right decisions in life. From, of course, from a position of strength. Unsa man ang position of strength? Ang operational divine dynasty. Mao na position of strength. Kay ang imong paghimog desisyon, hustong desisyon, anara mahimo nimo sod niya ng operational divine dynasty. Outside of it, dili, maayo, sayop ng mga desisyon. Sabot ka? Okay. Ang ikalima nga requirement mo ang persistency, ang imong kanang mapadinayunon. Okay?
O ang ikaunom, mao ang perseverance, ang imong pagkamalahotayon. Perseverance. So, mao ni ang mga requirements aron ikaw will be able to grow in grace and fulfill the protocol plan of God. So, kini nga itong ipangisugutan, by the way, akong malikon, mao ni, these are the steps to live that kind of spiritual life. Dynamic. Mao na nga itong gihatag, emphasis ng dynamic, which means pagkamabulukon, kulba, hinam, kanang spiritual life nimo. Okay? The dynamic spiritual life of believers. Mabulukon, kulba, hinam, nga espirituhanong kinabuhi sa mga magtotoo. Now, mutana ko nimo. Unsa may pasabot sa kanang residence in the DD. Residence, ang imong pagpuyo diha sa operational divine transfer. So, buot pasabot. Ang buot pasabot nini, mo kini, paminaw. Feeling of the Spirit and fellowship with God. Fulfilling the protocol plan of God. Sabot? Ang malikon. Ang buot pasabot sa imong pagpuyo diha sa operational divine sphere, Royal Palace, mao kini ang imong pagpapuno sa Espiritu Santo, ang imong pakigambitay sa Dios, fellowship, o ang imong pagtuman sa to fulfill the protocol plan of God. Now, unsa may laingan, dahil na po nga pangutana, unsa laingan sa feeling of the Holy Spirit? Unsa may tubag? Ang laingan nini, mao ang control of the Spirit. Pagdumala sa Espiritu Santo. O, nainomdom pa pagka sa 7 ka mga ministries sa Holy Spirit. 7. Ating alim mo rin nakalimot na kanini. Doon ay 7 ka mga ministries ang Espiritu Santo. Ang una nini, efficacious grace. Nga ang grasya kanang niipikto na diha nimo ingon nga Kristohanon. Efficacious grace tungod sa unsa pagpasabot, pagpatinaw Espiritu Santo diha kanimo, mo ning efficacious grace napahimusla na nimo kana. Ang ikaduha, ang regeneration, pagpakatao, pag-usab. Ikatulo, mo ni mga ministry sa Holy Spirit, okay? O ang ikatulo, mao ang pagbautismo sa Espiritu Santo, baptism of the Holy Spirit. O ang ikaupat, mao ang indwelling, ang pagpuyo. Indwelling is pagpuyo. O misunod, ikalima, mao ang infilling. Unsa man ang infilling? Ang pagpuno. So, indwelling is pagpuyo, infilling is pagpuno. Sabtagi na. O yung ikaunom, mao ang sealing. Ang pag-seal ba? Seal is E-A-L. Seal ang pagtimbre. Pagtimbre sa Espiritu Santo kanimo. Unsa may pasabot ng timbre? Well, kung atong ibalik na sa kaniadtong pagsuwat ni ining sealing of the Holy Spirit, antong panahon na, the ancient times, ang mga hari, doon na sila yung mga singsing, dagko, o tanang mga kabtangan nila, tanan, gikan sa mga ilang mga sinina, ilang mga sapatos, ilang mga kao, ilang mga usa pa, mga karsones, ilan ang timbrihan nga naiilangan diha o inisyal ba, timbrihan na nila kana maga timailhan nga kana ilang gipanagyahan. They are the only rightful owner niya ng mga kabtangan. So, ikaw timbrihan ka, ingon nga Kristohanon, kana nagpasabot, nagpaila,
nga ikaw, you are a property of God. Kasabot ka? Wa na'y makapanag-iya nimo, dili si Satanas unsa panggahom. Ikaw gipanag-iyahan ka na sa Dios. You are a property of God. Personal property of God. Ug ang ikapito nga ministry of the Holy Spirit mo kining spiritual gifts. Espirituhanong mga gasa nga unsa kini ihatag sa tanang mga magtotoo at the point of salvation. Ang Espiritu Santo may muhatag kanatong mga magtotoo nining spiritual gifts. Tingali mong spiritual gift as an evangelist or a pastor teacher or administrator or missionary or unsa helps kanang gifts helps ug unsa pa daghan ug ato puning tun-an later on kining spiritual gifts. So mao kini ang pito ka ministries of God the Holy Spirit. Now kining divine dynasty, hisgot mo divine dynasty, puy-anan ni nato ug by the way kining divine dynasty ni ani sa atong una hinumdum ka ba sa atong hisgutan nga the Christian life is a mental attitude life. Panghuna-huna ang Kristohanong pagkinabuhi, panghuna-huna. Mao bitaw nga ang rumbo puntaria sa pulo sa Diyos mao kanang imong huna-huna. Just as Satan ang iyang pong rumbo puntaria mo po na imong huna-huna. Nag-ilog ba? See? Mao ni part sa angelic conflict. Nakakastaliwa, papilion ka. Ang sa may pilion nimo. Okay. So mao na ipasabot na nimo. Naaran nimo mupuyo magkaniyang divine sphere o ganito pagaspikas. Naibaw ka resulta. Okay? So, diha sa Juan, abrihay mong Biblia. Open your Bible to the book of John, chapter 15, verse 5. John 15:5. Unsay gisulti diya sa in English. Ako masahon. I am the vine, ye are the branches. He that abideth in me, and I in him, the same bringeth forth much fruit, for without me ye can do nothing. Now, I am the vine. Balik ta. Kinsa maning vine? Si Ginoong Jesucristo. Siya ang vine. Ye are the branches. Kitang mga magtotoo. Kitang mga sanga. Okay? Now, he that abideth in me, siya nga uban kanako. And I in him, kanang I in him, feeling of the Holy Spirit na, the same bringeth forth much fruit. Okay? Daghan ang mga bunga. Kay gawas kanako, wa kay mahimo. For without me, ye can do nothing. Oh, by the way, kanang bringeth forth much fruit mo ni divine good production. Okay? O kanang without me, meaning apart from me. Gawas kanako. O kanang gingon nga ye can do nothing, kanang nothing is human good. Kaya nothing man yun ang resulta sa human good. Wala. Way bili. In fact, sa utubangan sa Diyos, kining imong human good, gitandi ni sa hugaw nga trapo, filthy rags. You see? So, mao kada, hasaman na ni mo mabasa. Isaiah 64:6, filthy rags, kining human good. What's that the human good? What's the definition? Anything and everything a believer does outside of the divine sphere. Mao ni human good. Unsa man ang divine good? Anything and everything a believer does inside the divine sphere is human good. So, mao na nga, ato to verse 6. Okay? Verse 6, sumpay ba?
If a man abide not in me, he is cast forth as a branch, and is withered. And men gather them, and cast them into the fire, and they are burned. Now, if a man abide not in me, meaning, kung wa siya mag-abide diha kang Ginoong Jesucristo, na siya sa CD or CDs. Either CD1 or CD2. So, he is cast forth as a branch, kanang hikling na siya, and is withered, nagkalaos. Unsa may himplo ni, unsa may hulagway ning nagkalaos? Carnal. See? Carnal. And men gather them, kini, unsa man gather them? Human good. And cast them into the fire. Na, human good is compared to what? Wood, hay, stubble, kahoy, kugon, dagami. Kadliti na. Musilaw dayon. Sunog yun na. And so, they're cast into the fire, and they are burned. Na. Mo kini hulagway sa divine dynasty o sa cosmic dynasty. Okay, balik. Padayon ta sa verse 7. If ye abide in me, na if, conditional, mahimong mo abide ka, mahimong di. If ye abide in me, and my words abide in you, ye shall ask what ye will, and it shall be done unto you. Na, verse 8, herein is my Father glorified, that ye bear much fruit, so shall ye be my disciples. Kining bear much fruit, divine good. So, verse 9, as the Father hath loved me, so have I loved you. Continue ye in my love. Na kanang love diha, mao nang operational divine dynasty. Kaya mo, ang other name for divine dynasty is love complex, right? Unsa may mga han sa divine dynasty, gawas pa niya na. Love complex, protocol plan of God, unsa pa? What? Mo ni ang pipila ka mga, niya pa, idugang pa na, Christian way of life. Okay? Na pa, God's power system. So mo ni ang uban nga mga ngan sa divine sphere, protocol plan of God, Christian way of life, love complex, God's power system. O niya pa verse 11, ato pa niya padayon. Verse 11, these things have I spoken unto you, that my joy, kanang joy there is inner happiness, that my joy might remain in you, and that your joy, inner happiness, might be full. Perfect. Ang bot pa sa bot, perfect happiness. Nga itong gitunan usab, na di palang dugay, nga hapon ng tingal ito. We have been studying about the inner happiness. Kay usamang kini sa unsa. God's 10 problem-solving devices. Okay? Usa ni sa mga paagi sa pagsulbad sa mga suliran. Sharing the happiness of God. Now, just a review a little bit. There are 3 kinds of happiness. Okay? Tulo. Ang una nini is plus H. Plus H, God's happiness ni. Mo ni sharing the happiness of God. Kining maong kalipay, wa magagad sa mga tao, sirkumstansya o lugar, wala. Di makapiktar ang imo. Ang weather dili. Gina, magpabilin diha ka na. Kaya that is perfect happiness. Ikaduhang klase nga happiness, ano sa? Minus H. Minus na, dili na plus. Minus H, kini mo ang
kalipay, kining matang kalipay sa tao, man's kind of happiness. Material things, kung nakapanag-iya, kag daghang kwarta, malipayon ka. Uwa kay kwarta, di ka malipayon. Ug na kay mga amigo, malipayon ka. Uwa kay amigo, di ka malipayon. Ug di ka muadto ng laming lugar, di ka malipayon. Ug muadto ka niya, malipayon na po ka. See? Mao na minus each. Man's kind of happiness. O yung ikatulo, unsa man, neutral age. Unsa man yung neutral age? Applicable to a believer who has no doctrine. Kantong karnal nga magtotoo. Kay ang iyang happiness nag-agad lang sa mga material things, people, circumstances. Mao ni neutral age. So, mao ni ang tulo ka klaseng happiness. Now, we walk by faith, not by sight. Mao na imong mabasa diya sa Biblia, nagaingon. We walk by faith, not by sight. Faith, na diya si Hebrews 11:1. Faith is the substance of things hoped for, and the evidence of things not seen. Okay? Hebrews 11:1. Romans 10:17. Faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. So, ninumdum pa kanya itong tulo ka klase sa human perception. Review gyapon gini. Ang una nini, rationalism. Ikaduha, empiricism. O ang ikatulo, faith. Una, rationalism ang pagpangatarungan. Kaduha. So, balik ta. 3 kinds of human perception. Ang una, rationalism. Kaduha, empiricism. Katulo, faith. Ang faith mo gipili sa Dios alang sa pagpahiluna nimo sa grasya, sa kaluwasan. Kay kining faith, pagtuo, why merito? It's non-meritorious. So that's what God chose. Faith because of that. Non-meritorious. Now, okay, laing pangutana na ko nimo. Unsa may basihan? What is the basis of a believer's condition in heaven? Unsa may kapasikaran o basihan nimo ingon nga magtutuo sa kahimtang nimo sa langit. Ang una nini, where did you reside after you got saved? Diin man ka magapuyo, human ka maluwas. Ikaduha, what was your priority after you got saved? Unsa may imong mga pasiuna, human ka maluwas. Ikatulo, what were your decisions when you were still on earth? Unsa may imong himong mga desisyon samtang dinhi ka pa o didto ka pa sa kalibutan. Mao ni ang mga pangutana tulo. Now, as believers, we're supposed to live our lives as unto the Lord, di ba? Mao man niyang mando sa Dios. We have to live as unto the Lord. So, tanan na itong mga gimbuhaton, mga plano, ato lang ning giunsa, gipuntariya, gitumong nato ngadto sa Dios as unto the Lord. Now, okay, laing pangutana, kay daghan nga itong mga pangutana din. As a believer, what does it mean for you to die? As a believer? Are you afraid to die? Mahadlok pa pagyug ka? Now, na ay mga punto, there are some points nga atong tukbilon, bahin nini. Una nini, alang sa usa ka magtotoo, for a believer, to die is grace. Okay? Ang pagkamatay niya, grasya.
Number 2, ang magtutuo is absent in the body face to face with the Lord. Ikatulo, wala na mga luha, wala na mga kaguol, wala na kasakit, wala na kamatayon. The old things are passed away. Revelation 21:4. Ikaapat, ang magtutuo is waiting for resurrection, body, and rewards. Yes. Inikamatay nato, maghuwat na tao, unsa? Suluban ta sa Dios sa, unsa? Resurrection body. Lawas nga binanhaw. Apil na. Yan ang musunod dahil ng mga ganti. So, mao ni, ang buot pasabot, so sa ka magtutuo nga mamatay. You see? So, agi ko kay bisag gamay mga kahadlok. Unsay gisulti sa Philippians 1:21. For me to live is Christ. To die is what? Profit, ganansya. In fact, it's God's victory. Nanas versikulo. Now, how do you as a believer see God? Do you see God? Makakita ka ba sa Diyos? Or can you see God? Of course, through our naked eye, we cannot see God. Dili. He is a spirit. But how can we believers see God? How? Answer? A believer can, paminaw, a believer can see God through his, fill in the blank. A believer can see God through his soul. Pinagi sa iyang kalag. But seeing God is not a relationship. Dili. We can only have a relationship. Panag-iya lang tao, relasyon ngadto sa Dios when we are saved. Ngano man? Because we have an activated human spirit. Inikaluwas nato, inikaluwas nimo, naluwas naman ta, inikaluwas nimo, dili magtotoo. You unbeliever, once you get saved, your spirit, human spirit is activated, nabuhi, see? Na funksyon, naglihok na pod. Kay natuog man ang imong human spirit sa wa pa ka maluwas. Karon God, nga di pa ka magtotoo, murabag natuog, murabag inactivated, unenergized. See? Okay, that's why ang Griego nga pulong for an unbeliever is sokikos. P-S-U-C-H-I-K-O-S, sokikos. Ang pasabot nini is soulish man. In other words, we can only perceive about God, but for an unbeliever, sokikos, God is not real to him. Ngano man? Anong di man klaro o di man tinuod ang Diyos kaniya? Because he has no activated human spirit which makes him spiritually dead. Kung ma-activated ka na mong human spirit, you're spiritually dead. Although you are physically alive. Kasabot ka? You are only a dichotomous person ka ra. A natural man. Mao na hulagway nimo. But you as a believer, inigkaluwas nimo, you are called trichotomous. Body, soul, human spirit. Okay? Tulo naman ang komposisyon nimo. Lawas, kalag, o tawhanong espiritu. Ayaw ni kalimti, ha? Apan sa dili ka paluwas, dichotomous kara. Dichotomous, duha. Lawas o kalag. Wa kay tawhanong espiritu. Pero wa na mulihok, wa na non-energized, non-activated. Okay? Murag natuog lang. Inigkaluwas nimo, inigtuo nimo kang Ginoong Jesucristo nga imong manluluwas, luwas ka,
nahimo kang trichotomos. Yes, there are a lot of people who say that they know God. Na ubang mga tao. Kaya lamang ko, nahingo man sila. But listen, it's not knowing only. It is having a personal relationship with God. That is the bottom line. Maunay daog. That's why as believers, we know from His Word, from God's Word, that we are united with God. What do we mean by relationship? Ang pasabot, na kanay pagkadugtong relasyon kaniya. Nadugtong ka na. Nasumpay ka na. May relasyon ka na. Second birth, relationship to God. Okay? Mo kining mga punto nga itong gidani mo kay mahinungdanon kaayo kining mga puntuha sa imong kinabuhi. Ingon nga Kristohanon. Kay kita, nagahisgot nini mga dynamic or unsa maning mga kamabulukon sa atong pagkinabuhing Kristohanon. Tiyan mo na, kung ikaw na doktrina, okay, nagtubo ka na, na kay spiritual power. The power which is far above any human power. You have the power to discern. Kalinggat ka na unsay tinuod gikan sa mini o unsay mini gikas tinuod or vice versa. You know how to distinguish false from truth. Okay? That's power to discern. Gawas pa niya, you have power of not being deceived. Power to refuse to commit sin. Power to refuse to be influenced by evil. Now, ug kining imong power nga imong giangko na, this is normality sa imong kinabuhi. This is normality. A believer functioning with faithless life and divine viewpoint lifestyle is normality in life. Ug ako kagaynan gahapon man tingali ito nga karong panahon na dakong bagang duot sa mga magtotoo. A big majority of believers are functioning in abnormality in life. Abnormal ang ilang pagkinabuhi ingon nga Kristohanon. Dili dynamic ang spiritual life. Abnormal in life because of evil, maunay palisin ni Satanas, because of unbelief, maunay tumong ni Satanas, nga di kapatuuhon, o number 3, ang imong arrogance, imong pagkamapahitason, self-righteousness, nga maunay unang yung sa, nga gibuhat sa unang binuhat sa Diyos ni si Lucifer. See? Now, God's perfect righteousness kanang demand, okay? Ang butong si Visayan demand. God's righteousness demands punishment for every evil occurring everywhere. Asa man ang mga dautan, di gyud palabyon sa Dios, iya gyud ning unsa kastiguhon. Every evil occurring everywhere. God's righteousness necessitates divine discipline on the life of a carnal believer. So, mawit ito akong giingon nga, kung ikaw negatibo sa pulong sa Diyos, murarakag nagaingon og goodbye doctrina, adios doctrina, welcome paddle. Bye-bye doctrina, welcome ang latos. Murarakag kaingon niya na. You see? Now, there are 3 reasons to why God imposes discipline. Nga naman nga, mo impose mangyod ang Diyos og disiplina. Una, tungod kay ang sala being committed by a believer is an offense sa kinaiya sa Diyos. That's number 1. Ikaduha, aron
sa pagtagbaw, sa pagkamatarong sa Dios, to satisfy the perfect righteousness of God. O ngayon, katulo, bahin kini sa righteous indignation. Okay? It is part of the righteous indignation. People with bad attitude or problems in life, tinood. But people with good attitude, I'm talking about people in general. Apil ng mga di magtotoo o magtotoo. This is a general kanang statement din. People with bad attitude are problems in life. While people with good attitude are wonderful, successful people in life. You see? Na timan ini fellow believer, na kitang mga magtotoo, tagsa-tagsa ka na to, is a missionary. Okay? Mas may buta sa boto, missionary. Kining pulong missionary is a transliteration gikan sa original nga Griego nga mito. M-I-T-T-O. Mito. Sino pa pasabot? Sent. Gisent. Gipadala. So kitang tagsa-tagsa ka na itong mga magtotoo is a missionary. Gipadala. Okay? Every believer has a spiritual ministry. Kitang tanan nga mga magtotoo na ay espirituhanong ministeryo or ministry. Gawas pa nini, matag usa ka natong magtotoo ingnon ta mga salesman for Christ. Salesman. Tigbaligya ba? Carrying a perfect product. Unsa man ang perfect product nga itong gi-carry? Message of salvation. Mensahe sa kaluwasan. Ug nga naman kining perfect man kining maong product, tungod kay it bears an eternal warranty. Do you know what? This product, which has an eternal warranty, libre. Why bayad? Okay? It is free. Ug manong free man? Tungod kay someone has already paid it up for you. All one has to do is simply to accept it by faith. Pinagi sa pagtuo. Kinsa nagbayad nini? Si Ginoong Jesucristo. Now, paminaw, fellow believer, when you witness for Christ, hinumdumi gini kanunay, make the issue out of the issue and make the issue clear and get accurate doctrine. Kanarag yung tukma, husto, accurate nga doktrina. Ayaw nagdugangi, ayaw nagkuhai. Okay? People don't change in life unless they change spiritually. These are mga principles. You can have tons of religion without 1 ounce of salvation. If we could earn our salvation, Christ would not have died to provide it. Salvation is a gift to be received, not a goal to be achieved. No one is so good that he can save himself. No one is so bad that God cannot save him. More principles. In spiritual death, the divine solution is only faith alone in Christ alone. Anything added to faith is a human solution, and salvation is not yours. Ngano? Because faith accompanied by human works is invalid. The only valid faith is faith without works. Now, bahin gyapon ni sa pagtuo, ha? On faith. Faith, dugangan nimo og lordship salvation. Faith, dugangan nimo commitment. Faith, dugangan nimo og anything. Ha? Bisag unsa na lang inyong ipangdugang niya ng faith. If you add to faith anything, that negates salvation.
dili imo wa kay kaluwasan niya na. Just believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Acts 16:31. Period na diha sa saved. And thou shalt be saved. Ay dugangi. We are saved by grace through faith, not of works, lest anyone should boast. Ephesians 2:8. Yan ang higayon nga ikaw naluwas. Ang Diyos takes over and provides you pila ka irrevocable things, 39 irrevocable things plus 1. Ano sa man yung plus 1? Feeling of the Spirit nga mao ka ng spirituality. Now, ang tanang tao, by the way, has his own breaking point in life. And all people are going to check out from this world in due time. Gusto? Kaya ang timing sa Diyos is what? Perfect. So, respetuhi, tahura ang kabubuton sa tao, whether he accepts or rejects salvation. Kaya iyan ang option. That's his option. But, di man basta nanay but, he is answerable, accountable, and responsible for every decision he makes. So, do not ever try to control other people or control other people's free will. Ayaw. Ayaw pagsuway o duma o control sa kabubuton sa ubang tao because you cannot. If you do, you're just wasting your time. Usik ka lang sa mong panahon. Kaya ang function of human volition is a divine design. Kasabot ka? This divine design is to appropriate what God commands and to reject what God prohibits. Sabtag yun na. Ug ang pagsalikway ni Kristo as Lord and Savior is a maladjustment to the justice of God. Nainumdum ka ba? Sa 3 adjustments man has to make with God. Una nini is satjog. Ikaduha, ratjog. Ikatulo, matjog. Noon sa kani, mga jog-jog. Okay. Ang satjog, S-A-T-T-J-O-G, satjog, ang buot masabot ni salvation adjustment to the justice of God. Salvation. So, mapahinuna ka. Pag-adjust ka sa hustisya sa Diyos. Salvation, by true salvation. Ikaduha, ratjog. That is rebound adjustment to the justice of God. Nagpahiluna, gyapon ka sa hustisya sa Diyos diha. Nga imong hinganlan, imong ikumpisal, sugid ang mga sala nga naa sa imong kalag. Isugid ganito sa tubangan sa Diyos. Mao na ratjog. Ug ang ikatulo, matjog. Unsa man ning matjog? Maturity adjustment to the justice of God. Mupahiluna ka sa hustisya sa Diyos pinagi sa imong pag-unsa. Kabot. Yan ang sa unsa. Spiritual maturity. Okay? Then hilang una kita kutob sa atong pagtuon nini atong ipadayon ni ugma. So, padayon, magkita ta, pinagilan sa grasya sa Diyos, magampo kita nga, tagan patag mayang panglawas, magauban kita nining atong spiritual momentum, pagtuon, pagdugang mga punto sa doktrina nga may kalabutan nining atong dugukan, hilisgutan, the dynamic spiritual life of believers. Magampo ta. Ama na mga Diyos, nagpasalamat kami kanimo nining higayon na usab nga imong gihatag kanamo pagpadayon sa pagtuon sa imong balang pulong. Salamat ninyo Diyos. Uban ni kami sa among pagpadayon sa pagtubo espirituhanon aron makabot gyud namo nga among tumong spiritual maturity, capacity for life. Og dasiga kami o Diyos, hagita kami pinagi sa imong mga pulong nga kining imong mga
tuyo sa among kinabuhi, matuman gayud. Pinagi sa among pagsunod, pagsubay sa imong plano sa among kinabuhi. Panalangin ni kining among ministry o Diyos, our Bible study through the YouTube, ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry, kini grasya man nga imong gipahiluna alang kanamo imong mga anak, alang sa tanang tao unta makaamgo unsa ka danon ang imong kaluwasan nga gitanyag kanila. Kining tanan mong gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, among manluluwas. Amen.